Ang grade nga buwangan sa Mandawi City gipanag-iya sa pamilya ni Mayor Jonas Cortez apan hugot kay klaro sa opisyal sa City Hall nga wa malambigit sa operasyon ini ang mayor. Ang report ni Nico Sereno. Sa record sa Mandawi City Treasurer's Office, nakapangan kang Celestina Cortez ang DNC Coliseum. Kini ang sabungan nga girumbo sa kapulisan ni atong Lunes gumikan sa pagpahigayon og tari. Hinuon, giklaro sa Business Permit and Licensing Section walay sami sa ilang papeles kay duna kini Mayor's Permit nga na-issue ug kumpleto ang bayad sa business taxes ngadto sa dakbayan. 18,000 ang gibayran nila karong tuiga. Paid naman siya, annual payment paid naman. May problem. Pasabot ni City Administrator Jamal Kalipayan ang buwangan iya sa pamilyang Cortez ug kabilin sa ginikanan ni Mayor Jonas. Apan mi-divest o wala na manginlabot ini si Cortez sukad mamahimong mayor ug igsuon ang mipadagan sa negosyo. Being the mayor ato nga time no, na-exchange a waiver of rights in favor of a sister. So as to the ownership and operation of the cockpit, since 2009 wala na siya ni handle ato. Right after namatay ang iyang mama, kaya naun naman itong kamatay ang papa and then ang iyang mama pag 2009. Panahon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos ang Presidential Decree 449 nga nagdili sa pagpahigayon og buwang gawas lang sa adlawng Domingo, fiesta ug holiday. Apan matod ni Kalipayan, may mas bag-o nga mga balaod nga napasar, Local Government Code, ingon man Presidential Decree 1802 nga nagtugot sa mga local government units pag-regulate sa mga buwangan sa ilang dapit. Ang Mandawi City Hall mihatag og special permit sa Coliseum nga makahimo og 3 ka beses matag semana nga derby alang sa charitable purposes. Ning higayuna, giingong alang sa PWD ang beneficiary sa sabong. It was applied and I think nabayaran nila July 31 man siguro ang ilahang fee, and then na-sign na to ang permit on that day, Monday, sa buntag. So they could legally conduct their cockfighting kuan atong time activities. Taliwa sa pagpasakag yun sa CIDG o kaso, batok sa mga dinakpan, gitugyan na lang kini sa opisyal sa piskalya kung unsa ang desisyon. Samtang nunot sa nahitabo, gisuspenso una sa Mandawi City Hall ang mga special derby permits nga gi-issue nila alang sa buwan sa Agosto. Buot pasabot, tag-usa lang una kaadlaw matag semana ang sabong sa duha ka mga buwangan sa dakbayan. Request to the City Legal and to the SP Committee on Laws to conduct a joint review on the ordinance, this 2-decade-old ordinance, the validity of the ordinance vis-a-vis the PD 449. We will be suspending our business, our permits nga gi-grant namo nila. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.